Tobit 10. Sa laing bahin, matag adlaw nag-ihap si Tobit sa panahon nga gikinahanglan sa pagbiyahe ngadto sa Rages ug sa pagbalik. Sa miabot na ang panahon ug wala pa mahibalik ang iyang anak, miingon si Tobit sa iyang asawa, "Unsa ba kay nalanganan niya? Wala ba kaha mamatay si Gabael? Tingali wala na'y makaintrigal kaniya sa salapi." Nabala kapag ayos si Tobit. Unya miingon si Ana, "Ang akong anak patay na. Siguro gayud ako niini." Mihilak siya o nagminatay alang kang Tobias. "O anak ko, kalipay sa akong kinabuhi, ngano man gayud nga gitugutan ko ikaw sa paglakaw?" Gialam-alaman siya ni Tobit sa pag-ingon, "Ayaw ka balaka, ayaw ka guol kay walay nahitabo kaniya. Tingali adunay hitabo nga wala pa buta nga nakahawig kanila didto. Gawas pa ang iyang kauban usa ka tawo nga kasaligan o usa pa kayod ka paryente. Ayaw palabig ka guol. Siguro nagpadulong na siya nganhi sa ato." Apan mitubag ang iyang asawa, "Hilom og pasagdi lang ako. Ayaw ako paglinglaha. Ang akong anak patay na." Unya, matag adlaw mugawas siya sa balay ngadto sa dalan nga giagian ni Tobias ug maghulat kaniya hangtod sa pagsalop sa adlaw. Dili siya matugot nga may mahupay kaniya ug inihibalik niya sa balay, magminatay siya sa tibok gabii sa walay pagkatulog. Sa laing bahin natapos ang 2 ka semana nga kumbira sa kasal nga gisaad ni Raguel nga himuon alang sa iyang anak nga si Sara. Busa miadto si Tobias kaniya ug naghangyo, "Tuguting mo pauli na ako. Siguro ako nga nawad-an na sa tanang paglaom ang akong mga ginikanan ug wala na maghuna-huna nga makakita pa sila kanako pag-usab. Busa, Raguel, tuguti ako sa pagpauli ngadto sa akong amahan. Gisuginlan ko na ikaw sa iyang kahimtang sa akong pagtalikod kaniya." Apan mitubag si Raguel, "Pabilin lang dinhi anak ko. Pabilin dinhi uban kanako. Padad-an ko lang og mga sulugoon ang imong amahan aron kasuginlan siya nga ikaw maayo og walay kabilinggan." Apan namugo si Tobias nga miingon, Dili ako makahimo ni ana. Tuguti lang ako sa pagbalik ngadto sa akong amahan." Busa, gihatag dayon ni Raguel kang Tobias ang iyang asawa nga si Sara. Gihatagan usab niya si Tobias sa katunga sa tanan niyang kabtangan, mga ulipon, mga baka, mga karnero, mga asno, mga kamelyo, mga sapot, salapi o kahimanan sa panimalay. Gigakos ni Raguel si Tobias o gipagikan sila uban sa iyang panalangin. "Adyos anak ko, hinaot unta nga walay kabilinggan ang inyong biyahe. Ang Ginoo sa langit magbantay unta kanimo ug kang Sara. Ug itugot unta kanako nga mutaas pa ang akong kinabuhi aron makakita ako sa inyong mga anak." Unya miingon si Raguel kang Sara, "Lakaw uban sa imong bana o pagpuyo didto sa balay sa iyang mga ginikanan. Sukad karon isipa sila nga imong mga ginikanan sama sa imong kaugalingong inahan ug kanako. Hinaot unta nga ang akong madungog mahitungod kanimo mga butang nga maayo sa tibuok kong kinabuhi." Human siya manamilit, iyas silang gipagikan. Unya miingon si Edna kang Tobias, "Tobias, anak ko, ang Ginoo magdala kaninyo nga walay kakulian ngadto sa inyo.
Itugot unta niya nga motaas ang akong kinabuhi aron makakita ako sa inyong mga anak. Ang Ginoo mao ang akong saksi. Itugyan ko ang akong anak diha sa imong pagbantay. Sa tibok nimong kinabuhi ayaw gayud pagbuhat sa bisan unsa nga makaguol sa kasing-kasing sa imong asawa. Hinaot untang maayo ang inyong biyahe, Tobias. Sukad karon si Sarah imo ng asawa ug ako imong inahan. Hinaot unta nga magmalampuson kita sa tibok natong kinabuhi. Unya, gihagkan ni Edna silang duha o gipagikan. Sa pagbiya ni Tobias malipayon siya kaayo. Gidayeg niya ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ang hari sa tibok kalibutan, tungod kay nagmalampuson man ang iyang biyahe. Unya, gipanalanginan niya si Raguel ug ang asawa niini nga si Edna.